Na-Steve, kat nagsakit. Nagtilang to may pampapalog. Dapat nag-aram, luwang di service na. Juan, Ayaw na yan. Naiduduma mo di service ni Paeng, ang mapanagaram kini ka. Ngunit takyo, kahit nakamiyo, nakasakay mo itinuwang ni Paeng, ang nyalakit din. kunaklakit din, no anyat ibagbaga na nga imparting na iti arubayan me. Kunak no motor, wanulugan. Ngam saan mo, tanagdak kan anwang. Ay, una yan. Iti ka ano man, awan lugar na iti pusok day dya apaeng. Anya? Aklunat man kit din itakyo. Tapno sardangan nak day dya apaeng. Tapno sumardang nga umay dya balay. Ah, si kakit di matinday. Masuro na ka talaga kan kuana. Diyak kaya ti way of courtship na. No way! Takyo. Ay. Asya. Ala, aklunan kan takyo. Ha? Kahit mo asawan, agayan ayatan. Well, isaman ni po dita. Itulod kan sukunan na kiti trabaho. Wow! Ha! Nakaragdrag sa kakikideta nga yung bagang inday. Ay! Kamaw dyan ang nakatinumbatan at naglaangan. Iso ang pangaasim Pangaasim, ta saan na kumapaspasakitan. Ay, ikariteta kang kainday, my loves. Wow! Manipod intong bigat. Itulod nak iti trabaho, Kan, sukunan nak mat, no iti malam. Maawa ka? Ay, awan parikot iti kay kainday. Your wish is my command. I'm your lucky thing. Kan no iti malam, ama itulod nak iti jabay. Ay, sorry. Kung ano na, sultan ti